Maayong gabi mga lods. So adsin sa taro kay kuan lagi dito mi sa kuan seminar. So kanina ko ang kuan ron marag grabe yung nakaway, grabe na akong absin na. Pero na akong daghan absin akong kubra yung taon sa kong sweldo, gamaya ra yung kuwang pangibayad sa utang. So shout out ako mga followers na ko dali, mangayo ko tag piso ninyo, pila na mo kabok na. 9,000 followers. 9,000. Alagi 9,000. Kuan, tag piso lang. Dako na kay ng tabang bakit gabiha ni kuan na sitwasyon na unsa naman ay. Kuan pa mi mangita pa mi mga unsa diha para sa among kasal lagi pohon lagi. Mo nang sigong kaabsin kay sige ra pong kung ka adto sa kanang mga lakaw, mga seminar. Daghan kay seminar. Nya ugma adto sa kuan kuno sa Mabulo karon diha mi sa Sinteres Paris sila lahog nya ugma adto sa Mabulo. Ito lakaw sa ni. Wag tay saping mahimo ni. So okay ra ba sa mahuman na ni ko ang kuan na ni. Okay na siguro wala tayo daghang maabsin na ni. Yung abisan katong na ako yung mga sideline, di na ako sideline. So pag kuha na ni ko, pag kuha sa mua. Kay kada Domingo, paanhaon na media sa kapilya kay na may tagakuan nga mag orient na mo, mag-ngadji, usahan pag pangadji, usahan pag kuan. Basta mo na no? Pag piso lang. Piso-piso kada tao, 9,000 followers. Tag piso lang. Ang ito, sweet tabos. 9,000, di 4,500. Okay kayo na, di ba? Baka tabang na rin sa kuwang kalisod ba? Diha ni. Sa ganahan lang, basig yung ganahan. Ayaw lang sa siguro. Parang yung ganahan. Kaya ako lang mangitag. Sige lang kong pangutang. Ano kaya? Diha lang. Nasugdan ko naman gani. Pangutang lang ko. Mayo. Sus. Pastilan yun daw. Akong kubra rong si manahana, kinsinaha, 4,000 rin taon. Nahimo. Tungod sa absin-absin. Way lami kayo ni brahan eh. Pero okay ra gyapon. At least maluwas ni. Kaya mo kasal sa una god COVID man to niya. Wala man dayon kina COVID. So amo ngini tingamutan bahala ka utang-utang ni. So mga no, thank you for watching and ng gabi o camping ta kay na si Bagyo sunod. Muna amping ta.